Diligid po mo. So pagyud ko anang ilang giingon nga kanang akong bana usa ka MPA minbusan yung people's army dili rebuilding akong bana kung dili usa ka ordinaryo nga mag-uuma mangulingay ug siya pagyud ang tribal chieftain sa barangay Pakibato proper nganong mahimakaingon man sila nga usa ka rebuilding akong bana nga dili man sila moy nakigkuyog sa akong bana 36 na mi katuig nag-ipon wa gyud ko makakita na akong bana nga nagunit og armas armas nga mabuto ang iyang gigunitan sundang ra gyud og lagaraw para panginabuhi an buhi sa among duha ka anak.